A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagkahom nga makalingkawas sa kalisod. Yo mga Yets, laing gabi laing video na sad. Kay numdum pa mo sa atong gihatod sa terminal sa diha. Kay nakakontrata man ang atong lakaw, kuwaon na sa nato. Tuara paspas kay nakabante kay gadahon mataganog pa sa lubong. Kilog ning malita, oy, anad kayo. May magdiliporter sa kukalyong sa una. Paguma na mo kuha, Yets, sinabante na po ni sa laing amiga sa akong amo kay tagaan na po may utanon, ulo sa baboy ug bukog sa baka. Napagay-pansit og pandesal straight from Chicago, kalame! Napuno nagimighatag dire, grabe kay katotful sa mga tao diri kapita, oy. Shout out to Ate Nancy and Christiani sa mga malamian na pagkaon. So wala na ilangan pa, mintras kaputo sa akong amo og lumpia, gatimpla na lang po kuhanin tubig. Aron nag-ubi na to sa ulo sa U-Valves, manuot ang lasa ba? Dayon naghungit po di mo, malalasahan mo talaga ang bawat aray dahil may arthritis ka na. Dayon salt and pepper para makaingon jud kag kalame. Unya kay paglili murag medyo tana siya. Mate gihulbot dayon oy. Societies pagtilaw nako kaingon lagi kag losartan please. Ing ana siya kalame. A few moments later. So mo to abot ng kabutagon niya kay I'm the only one awake pa man. Gitisingan na lang po dayon ako sa lasa ni pandesal. Og sa dihang dili mabangbang bayet, taste like home. Kabalo ba mo sa sikreto unsay pinakalami sa kabuntagon? What? Kape with K-drama, pagka-perfect. Tanawagan ninyo ni Bayot, Netflix, loto-loto, nga naisagol uya-buya ba? Ang wala lang nako ginahay bitaw, no? Nganong gisugnan pa man ninyo himo ang pelikula ug mga matay ra day gihapon ang bida. Gasakit-sakit lang mo sa dughan da. Mo na gingon basta gugma, yayay. May pasila og mahilak, gwapo lang gihapon, kita ani, wala pa gani tulo ang luha, mura nagsikuhol. Ni mata na rin akong kinakusga no, mate, kung bayot dayon. Hi, it's morning like this, bakalanay. Kita ka na ha, wala na'y daya, bago pa kayo na. Ato na ning balbasan para mobalik pagka-chuyins. Daghan man ni Almang, ano kunong baga kay bungot. Style man na, Yets, mo na ayo pagbuot. Kay nag-ingkit ni mo na, mas gignapan na'y bungot, mugawas lagi hapon na sa lubot. Para mawala yun ang mga bungot dira ato ng dauban, aron hamis kay ba. Matay ka ng ilungay, di lang yun ang madalaw rhinoplasty. Oh yes. Ako na lang mo dahil gitunga nga lang kay kalimbabuyang murag wala dito toothbrush ba. Bitaw unod atong kuhaw na kay unsa man nato ng panga kung sa pag-ibig ay ikaw ay tanga. Bitaw ko to sa mahimo kuha na to nagunod aron dili ra pud kayo ta magkit-kit ang bukog. 안녕하세요. Kay nahuman naman nagtadtad tanan panahon na parihulog na tanas kasirola. Na-update na ba mo nga paksiw atong lutuon ron? Kabalo ba mo ang paksiw na imbento sa panahon pas Kastila? Kay ang gahimo gyud ang recipe kay si paksiw ang bagitang ilong buang. Kung gusto mo tanaw na sa YouTube, i-comment tayo diri kung nalingaw mo. Kay dapat kabalo mo kung unsa ka bagiitan si paksiw. Mo na niyang giingon, amoy na palang ulam. Ay di ay, ulam pa lang, amoy na. Nanaghan na sa mong order ba, Yets? Panabangi. Mo nang gadali-dali lang po dayon og lutog pansit akong amo kay ang oras na inaantay ng bawat customer ay parating na. Ingna na lang gud nga moabot ang customer, dili kay magsigir kag Tagalog bisan gabaling tuis na. Og mo order mo sa mong pansit, yes, dili mo magmahay kay kumpleto ricados na then vegetables overload pag yun. Kaingon lagi kag paksit bilbil na sad, guba lagi nang yung diet lagi. Tanawar ko no, kita ka na murag sudan sa mga dugong bughaw. Wow. Pagka-perfect na lang yun ay. So mao to gikuha na dayon. Wow. And I got my... Sa dessert ay minilakaw ni Hangyo day siya nga ipakita niya yung cheer dance routine. Mao din na yung costume no, mag-cheerleader sa daw siya karon. Wow. O diba, kita ka na. Niabante na lang po dayon naning gitawag nila nga not so scary trick or treat no. Ang kalindot ring napita ka every year nila na ginahil nga event diri sa John Logan College. Wow. Ang nakabutang lang no kay costume is a must. Nya kay dili man ta kailangan na kay postura pa lang daan, costume na. Alangan mura man si Tom Cruise galakaw. Daghan lagi niya nga wow, what a handsome costume. Ana ra ko relax, this is the real me. Napasmuhan na po siguro kay Yets, gadamgo naman sa kadrang dapita. Dili bitaw, Yets, niya na bitaw sila, wow, your costume is like a homo sapiens. Niya na po, thank you. Lisod po masuko ko, anggid-anggid man po. Bitaw, Yets, no, libre din ni dapita, walay admission. Bisang kinsa, pwede mo abante. Sa kadagang chocolate o candy diri, mapuno na lang yung basket. Pero kailangan yun maginahinay, tas tamis, no? Kaya na, lisod na kayo. Excuse me, Yets, muagi si Among Us. Itong bata pa ko, wala pa dyan taon ko katisting ko inani ba? Kalag-kalag naman tayo nabalaan, Yets. Kanang sigir kag kit-kit atong biko ba, then karaoke and tanduway in the side. Kadumdum na naman taan ni kalag-kalag sa tuway. Imbis na mag-goal, mag-party people naman hinoon. Parehas, sagudan ng mahal na araw. Imbis na maghinulsol, mag-burakay. Muragula na ikahumanan ni pamudyo itong kindi diri ba? Taas pa kayo ni Yets. Sa total ni mura 5 kilometers siguro di ba? Mao po di gila look forward sa akong bagtos Yets. Layo pa kayong October, magsige na pangutan na kanusa ang trick or treat. Samot na yung nagka-31 sa downtown. Na, tagduwa kasi lupin, puno, chocolate at kindi lagi. Wow. Kana makunahuna na lang kag di mao lagi nga ang chocolate makuha nimo pwede na pang pasulubong sa Pilipinas. Naana sa rin mga Disney princess. Dili man kuwagin sa ng Disney princess no. Ang ako lang kay hilig man sila kuyab-uyab god. Dili lang ko gusto nga ma-impluwensyahan ako mga bagtos ba. I love your costume. You look beautiful.
Nagpasalamat din ko sa among videographer no, walay lain kundi ang among pag-iita na amo. Give me a big smile. Oh, it's so beautiful. I love your costume. Thank you. I want you to pick some candy, okay? Wala pa tamahuman yet, murag sakit na lang niya akong mga bagtag agi nilakaw. Unsa na lang kanya akong amo. Okay ra na, warrior man na siya. Naabot apon may aning idibuho sa nawong. O di ba nagamit ra nato ng mga laglong nga Bisaya. Ug na pa may nabalaan ng mga laglong nga Bisaya, dra i-comment ang atong gamiton sunod vlog. Ang easy diya. Ug ikaw bata, dili ka kamuhapit ang inflatable slide. Mo ni saibit na lang pud siya. One round pud lagi kay taas kayong linya bayet, di mabangbang. Pag umanog slide bayet, way patawad gidaginot pa ang mga kin distance. Sayang pud man na lang nara kay mahina-hinayan og kit-kit sa balay. Good job. Get you some candy and a sticker. Hello. Hi. Oh, you're so pretty. I love your makeup. You want some candy? Mo na usa sa ganahan ako nila Yets kay grabe kay mudala og mga bata ba. Halos pamagian mo ani mga puti Yets, di ba? Moabiba din na ninyo. Wow. So mo to nilupad ang ferry. That's all for today. Out.